uban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo po sa kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules og pizza 30 na. Buwan mahigala sa Abril tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pag-uban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karong buntaga mga higala. Governor Gwendolyn Garcia gipaubos sa unom ka buwan nga preventive suspension gikan sa buhatan sa ombudsman. Straight to the point. Yan tanig pagtagad rubuntaga mga higala ha. Pag-issue day kini mga kagalaan o special permit nga wa mga higalay mga permiso gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ron mura bang akong dila og mura og di kay kahilwa sa kay murag napaakan akong dila dagan siguro ning libak nako siguro da. Kaya nagpagtagad rumuntaga mga kaigalaan ha. Medyo basig daghay naghisgot na ko da. Napaakan akong dila dili ko kahilwas ning kalakihag klaro. Ha, ako lang paning kamutan mga sukintig paminaw. Kay medyo anindot kining atong hatagag pagtagad rung buntaga. Punto por punto lamang, no? Punto por punto lamang kay ang vlogger mga higala na personal man, ha? Dili ko musakay ining vlogger kay labi balik-balik ko nako number 1 di man sa public official wa say accountability sa katawhan. No mo nang di nako ni sa puniton. Number 2, ang iyang attack personal unsa may point of discussion nato anang personal man nga attack. No? So ano ita mga higala sa legitimate issue? Unsa may legitimate issue ron? Si Gobernador Gwendolyn Garcia gisuspenso sa ombudsman. Straight to the point. Unya, atong tagaan with due respect sa iyang legal team, kay matod pang iyang legal team mihimo naman sa mga lakang, bueno atong paminawan. Unsa mga higala kay niya man tas demokrasya ang nasod na may mga remedies nang naadiha atong paminawan. Ang iyang legal team, no? Pero sa pikas bahin kini mga punto niya kay do na sa statements, duhan ni ka mga statements sa gobernador. Ato ning hagpaton karon mahigala unsa na iyang mga statements. Una niyang statement kadto to ang iyang giangkon mga higala nga nadawat niya ng iyang kamanduan mga kagalaan apan iyang i-contest kini. Unya ikaduhang statement dunay balaod nga iyang gisite mga higalang Omnibus Election Code. Ato ning hagpaton mga kagalaan kay ang Omnibus Election Code dunay gibutang dito pero wa man ni tiwasa og suwat. Kining maong provision sa Omnibus Election Code giputol man. Atong hagpaton kini ha. Kining iyang ikaduhang statement medyo nindot na tan-aon do na mga higalay giingon sa Omnibus Election Code about ining suspension apan wala man matiwas. Ato ni pagtagad karon kay siyempre ang katawhan magtuo man gyud niya kining ombudsman. Mantigo man gini, no? Si Ombudsman Martires mantigo man ni. Unya pretendaghan ang abogado ining ombudsman indekin. Pretendaghan na, no? Pila man ni kabuk ombudsman? Ang opisina gud sa ombudsman, Ombudsman for Luzon, Ombudsman for the Visayas, Ombudsman for Mindanao, Ombudsman for the Military. Upat, no? Ang head ana si Ombudsman Martires, tidaghan ang abogado na nila.
So, presumably, ang ombudsman, nasayod yun ilang gibuhat. Unya, kinini ang paghatag pa sa statement ni Gobernador Guen, nga dunay omnibus election code, ang suspension kanong election period, mo ni mauna, medyo ang mga tao ningon sa dayay. Katong mga dumadapig mahigalang Gobernador Guen, makaingon, ay, bitaha, naapaday masaligang balaod. So akong gibasa, wa man tiwasa di ay. Ato ning hagpaton rong buntaga mga higala ha. Punto por punto lamang. Atong utingkayon kining moong provision sa balaod. Nining omnibus election code nga iyang gikot mga higala dito na to siya sundan ha. Aron buntaga tagan tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Good morning Mr. Vlogger. Atong pabuton ang legal team unsay ilang mga buhaton, atong respetaran sila, no, with due respect. Pero ang mga punto mahigala sa ni Governor Gwendolyn Garcia akong i-discuss karong buntaga, labot na ining duha ka mga statements gayod, no? Kining iyang gibuhian mga sukintig paminaw, labot ini maong kaso. Unya kining maong vlogger mahigala personalan maning iya, di lako puniton mga kagalaan, unya pulos man personalan. Tumago na to siya mga higala sa issue for issue nga rita sa legitimate gyud ang public official si Governor Guinman. Nya siya man po'y nasuspenso, so siya mo ay ato rong tagaag pagtagad, okay? Straight to the point. Karong butaga mga higala, standby lang sa amo diha ha. Og sa laing balita mga higala, duha ka anggulo ang gitan-aw karon sa kapulisan pagpusil patay sa usa ka barangay coordinator og politiko po sa Abadjan. Naglakip kini sa politika o kabahin sa gingong utang sa biktima. Straight to the Kung point. katong atong giadto kagahapon dito sa Badyan, pinagi ni Radyo Man Paul Lauro. Samtang sa kauluhan, Senador Amy Marcos nirekomendar sa pagpasaka og kaso batok sa tag-as nga mga opisyal sa gobyerno nga may kalambigitan sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o pagdani ini ngadto sa daheg sa Netherlands. Straight to the O point. samtang sa pikas bahin dito sa abroad mahigala, sa ikaunom nga General Congregation ang mga cardinal ni pasalamat sa mga nitambong o organizers usab sa niaging funeral service alang ni Pope Francis. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Ato sa dawaton may gilang report karon sa kauban on board sa patrol. May patanglawa sa usa ka lalaking gigapos sa poste dito sa Aluginsan na ilhana. Paminawon tang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita Radyo Man Paul Lauro. DYHP. RMN Report. Radtuman, Attorney Rupil, ang maong biktima, giila na to nga si Robert Hinotiba, 25 anyos, taga Purok Sunflower, Barangay North, Poblacion, lungsod sa San Fernando. Ang atong kapulisan mahinumduman nga gahapon sa buntag nakadawat og pahibaw gikan sa mga joggers o mga nag-jogging-jogging o lakaw-lakaw, walking-walking diha sa Sudlunon o Barangay Road nga natago diha sa may Purok 3, Barangay Punay, lungsod sa Aluginsan. Dali silang niresponde og dito ilang nakita ang maong pataylawas sa lalaki nga ang sinina niini mao'y gipukot o gitapat adto siyang naong o gigapos unya do na pay gibutang suwat nga nagpaybaw nga usa siya ka drug poser wag tularan. Ang atong kapulisan sa Aluginsan nga si Police Captain Leobel Singson padayon sa ilang investigasyon niining maong kaso. Pipila ka mga saksi may butyag kani anang pagka alas 4 paskadlawon nakadungog na sila daan og buto sa lugar. Unya alas 6 pasado naman ni nadawat sa kapulisan ug dito ilang nakita samad pinusilan sa iyang naong sa aping ang posibleng naingnan sa iyang inanaling kamatayon. Tungod sa post na to na ka-responde ayon ang mga kabanay og niadto sa morgue sa funeral parlor sa siyudad sa Karkar og dito ila maog biktima nga siya si Robert Hinotiba. Sa atong gihimong pakisusi, Lunes sa gabi
wa na makauli ang maong biktima gikan kini nagbilar sa silingan ni ining namatay. Ipila ka mga saksi dito sa ilang lugar gipugos pagpasakay og itong nga auto sa armadong tao kining maog biktima. Suway pagani unta kining ni lugnot apan gikuptan jud siya og gisakay siya niining itong nga auto ni adtong Abril 28 Lunes sa gabi gikan ato wa na siya mauli hangtod nga nakita na siya gahapong patay. Biktima sa salvage ang maog biktima. Ang kapulisan nihimo pagdugang pakisusi sa kabanay niini apan wa nila ipadapin ang posibilidad na doon na giniini siya kontra o di ba ka wa sa ipadapin ang posibilidad sa kalambigitan sa ginadilog dugas wa panahon mga tagugdugang update ang kabanay niining biktima. Mao ni atong follow-up report sa maong kaso. Sakay sa atong RMN Patrol uban kasama Jesus Subampong. Ako inyong radyoman po Lauro. DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Nationwide! Alas 6:39 na suban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Salamat po Lauro sa imong report.